Sunog ni Ulbo sa merkado publiko sa Dakbayan sa Danao. Kapin sa 700 ka mga stall owners apektado. Pagpakikumbati sa kayo milanat, ug na po ka oras. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Makita bisag layo pa ang kusog nga ulbo sa kayo, human halos tibok pampublikong merkado sa Dakbayan sa Danao ang gilamoy niini. Nadawat sa kabumbiruhan ng alarma sa sunog alas 8:18 gabi. Mato di Fire Investigator SFO1 Ronald Tilidua, nagsugod ang kayo sa dry goods section sa likod nga bahin sa Danao Public Market. Ang tindahan gipanag-iya sa usa ka Janice couple. Ang fire station dili ra layo sa merkado, apan gingong nataod-taoran usapan na paybalo sila kalabot sa sunog. Gingon unang gisulayan sa usa ka watchman sa merkado ang pagpalong sa dihang gamay pa ang kayo. Naay nagduol niya nga nagsulti nga naay nagpiti-piti ang nagkayo ngadto sa trapal. So pagduol na niya ngadto gadasag fire extinguisher. Pag operate na lang sa fire extinguisher ito katong kayo nagamay-gamay pa unta. Karon kay action man sa gratol wa sa kakuan sa fire extinguisher. Nidagan sa siya makauban balik limam na sila ka watchman ira-ira na sila. So pagbalik nila dako na kaayo. Samtang gamay nila ang mga mamaligya ay nga nasa sudyetong higayuna ug way gitugutan nga makaistar sa lugar atol sa kagabion. Sa pag-ulbo sa kayo, adunay pipila ka mga manindahay nga nakakuha pagyud sa ilang mga tinda. Sama na lang ni ining mga sininaan. Pagkasunog gabi na pa mo dito. Naa. Nangyo sa merkado pa to. Hatag rin dog. Oh, padong pa may close ato. Oh, among gihipos, among gipangit sa among mga gamit. Pero sa managi na bilin pa dito. Naa. Sa mali, yun na lang taon ning sa Manilabahan. Oh, may labhan. Sa pagsunog diha ako gabi. Kamera diha gabi nga ingon nga naisunog ka nag-ayos ko sa kong isda. Karon pa ingon nga naisunog. Tinggawas ko dire kay nangita ko watchman kay magkuag bumbiro. Pagari dire nasugatan akong watchman kay nakuha na kuno sila. Nagsige ko ingon sunog. Alas 8:30 giisa sa third alarm ang sunog, apan mas nidako pa kini. Ang mga fire truck sa Danao kinahanglan pang mobiyahe og dun-an 2 ka kilometro aron maka-refill og tubig. Pagka alas 9:14 giisa kini sa general alarm. Maong mitabang na ang mga bumbero gikan sa mga silingang syudad ug lungsod. Pagka alas 9:52 gideklarar ng under control ang sunog. Apan nilanat og napo ka oras kun pagka alas 6 na sa buntag una gideklarar nga fire out. Gani bisan alas 10 na sa buntag padayon ang overhauling sa Danao City Fire. Kay doon na pa'y ginagmay nga pagkayo o nagbaga nga parte sa merkado. Gibana-bana sa kabumbiruhan nga naa sa 200 metros ang gilayon sa ilang buhatan gikan sa lugar diin nagsugod ang sunog dinhi sa merkado publiko sa Danao City diha sa may dry goods section. Apan matud sa kabumbiruhan nga nakadako na ang kayo ug nakakuyanap na kini ngadto sa uban pa mga stalls hinungdan nga ilang gibana-bana nga moabot sa 75 ngadto sa 80% sa dulan 300 ka mga stalls ang mga nasunog sud sa merkado. Mato sa tigpamaba sa Danao City Government, Michelle Mondego, nga adunay 779 ka stall owners sa 16 ka sections sa merkado. Usa sa gitanaw karon sa kabumbiruhan nga hinungdan sa sunog mao ang posibleng electrical ignition through loose connection. Apan giklaro ni SFO1 Tilidua nga nagpadayon pang ilang investigasyon. Mong wauna nila pasudli sa ubang mga tawo ang tibuok merkado, gawas lang sa mga sakop sa kabumbiruhan. Under investigation pa na siya no. Pero yan nakita ko no, dahil ang mga wire nga itong nang bitay. Kanya ka ng area sa nga ito nga na permirong na ni kapot sa kayo, ang trapal. Kanya ka naman ko ilang mga stool sa babaw na anay mga karton, plastic, pamutang ba. Napay dool nga part nga kanang itong sa general merchandise nga naa mga mantika kanang mga kung unsa na sa nakapadako. Padayon pa usab bilang gisuta ang kantidad sa gibiling danyo sa maong dakong sunog. Wala ra hinoy natalang nakalas o naangol sa maong sunog. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.